Okay. Alas 10:20 na sa pikas bahin ni aning reklamo may galas modern jeep na unsa man ni reklamo gyud ato sang ipadangat kining video may galas kana videohan man bisi play ko no dong names be kini puno kayo modern jeep puno kayo man yung reklamo overloading. Berarti puno ah. So mo ni mahitabo ang mga higala. Gamay lang ha. Okay. Puno na siya. Diha na sa modern jeep ang gireklamo mga kaigalaan ani. So ato ipasaysay ato ipanarit unsa may reklamo ani mga sugid paminaw ato ni ipaabot didto mahigala sa kinini ang LTFRB dai kung mahimo manggaling no. O unsa man nga hitabo ang mga kaigalaan. Nana dire or naan dire sa kwan? Pwede sad aron maka hatag mahigala magkatabang og narrate ini mga sugid paminaw. Niini nga maong reklamo ha ato dagag pagtagad mga kaigalaan. O ta mo ni mahigala ang iyang video nga nakuha atol mga kaigsunan sa maong insidente no. Okay, gamay lang ato ipasaysay sa mga kaigalaan na unsang hitabuan ni no nga nain-ani man mga sugid ni paminaw gamay lang atong tagaag pagtagad mga kaigsunan kining maong reklamo mga sugid ni paminaw. Nya atong tawagon siguro ang taga LTFRB ani unsa nga ahinsya sa gobyerno nga importante nga mapaabot nato ni kini maong reklamo mga kaigalaan aron nga ato ning suta mga sugid tig paminaw. So ato sa mga interview karon mga higala ang complainant labot ani unya para saysay sa niya mga higala kining maong insidente. Okay, kadali lang mga kaigsunan. Sige ato ning tagag pagtagad mga higala. Nining ato karong complainant mga kaigsunan. Atong kauban karon si kasamang RV Veloso, siya pod mga higala maoy nagpermiro naka-entertain ani. So atong ipa hatagan pod mahigala og dugang narration pag-ari ini mga kaigsunan kanus ani ni padangat gusto si anang. Okay, atong hatagan pagtagad mahigala. Inday RV may buntag. May buntag sa matter feel ingon man sa atong mga suking tigpaminaw, maayong buntag ingon man sa atong mga kaubanan sa IFM. Ato ang complainant kini si Joy Calaor. 54 anyos ni siya sa maternity field nga taga Tayud, Liloan. So dinhin ni siya ni dangop sa atoan ni adtong February 9 pa ni siya kasama maternity field. Lunes ni siya unya kanang gikan ni siya sa lungsod sa Liloan. Nya paingon ni siya din sa dakbayan sa Sugbo kay maninda man ni siya og buwad og kanang nagkalain-laing lang kanang necessities kasama maternity field. So taga Liloan ni siya ni RV. Yes kasama maternity field. So ang saga jud niya aning sakyan is kaning mga modern jeepney, kaning Cats modern jeep kasama maternity field. So nagsakay ni siya kasama maternity field mga alas 7 sa buntag. Unya paingon ni siya diri kay maura man kuno na ang naay diretso nga biyahe paingon diri. So ang ruta ani kasama maternity field gikan sa Liloan moagi sa Paknaan, unya naay padung sa SM Mabolo. So ang iyang plitihan ani ka sa maternity field naa sa mga 30 to 35 pesos ang matag pasahero. Okay. So diri siya ka sa maternity field kanang paabot siya sa iyahang complaint, nagkurog-kurog pa gani siya pag-abot dinhi tungod kay adtong higayon na tungod kay Lunes pod puno kaayo ang kaning modern bus. Unya nag-overloading na matod pa niya ka sa maternity field gani naa siya video. Mo ni ang atong video nga atong gisyo no atong tagag pagtagad gamay lang kay mga kaigalan. Ato nga balikan mahigala kini maong complainant ato mahigala ato di pagkauban si kasamang RV Veloso mga kaigsunan nya atong gitawgan sa mga complainant. Yes, Inday RV, may buntag pagbalik. Yes
kasama Attorney Phil atong balikon nga kani ato ang reklamante kasama Attorney Phil kani siya sa Tayud Liloan kung asa sid siya namuyo. So magdala-dala man ni siya kay matag adlaw kasama Attorney Phil na man ni siya kumprahon dinhi particular na dinhi sa may tabuan. Mga buwad man iyang paliton kasama Attorney Phil aron iya sad ibaligya adto sa Liloan. So padung sa mangumpra ani panahon na. Yes kasama Attorney Phil. So mo na iyahang trabaho kuno sa matag adlaw maninda, mangumpra. So mo na nga mo anhigid siya sa dakbayan sa Sugbo kasama Attorney Phil unya ang means of transportation niya is ang kining ato ang modern jeepneys. Although nasayod man ta nga ang kaning mga modern jeepneys dako pud jud kaay ni sila ikatabang labi na nga kanang bugnaw ni siya sa sud, mas habugaway unya makalingkod ka kasama Attorney Phil. Pero una na ning gipahasidan-an sa LTFRB kasama Attorney Phil nga dili gyud na pwede ang overloading. Gani naman na sila memorandum circular nga gipagawa sa LTFRB kasama Attorney Phil. Ingon man sa DOTR, guidelines ni siya sa kung pila ra ang capacity nga allowed sa traditional jeepneys, PUV, mga vans, lakip na ana ang kaning modern jeepneys. So based ani sa DOTR nga Department Order kasama Attorney Phil adtong 2023-022 ang allowed lang kanang persons nga mo sakay sa modern jeep kasama Attorney Phil na ara sa 12 to 32 depending sa capacity sa usa ka jeepney unya. Antimailan na nga makalingkod jud tanan. No mo na ang capacity. Kani tinundugay na naghuot na medyo klaro gini mo kayo nga overloading ang maong modern jeep. Yes, kasama Attorney Phil unya allowed gihapon ang standing pero kinahanglan nga 5 ra ka buok 5 persons per square meter. So kung pila na ang kanang capacity sa bus o kung unsa gilapdo na niya mo na 5 persons ra per square meter kasama Attorney Phil. So ang gireklamo dinhi kanato kasama Attorney Phil mo na siya ang CATS nga modern jeepney. Unya kay mo man gyud nay permi niya sakyan sa matag biyahe niya padung dinhi, gani nagkurog-kurog pa to siya kay ang nahitabo di ay kasama Attorney Phil ni reklamo na sila kay overloading na. Nagkapyot na lang ang mga tao niya. Nasayod man tanong nga although na ay kanang lacking sa ato ang transportation pero siguro mas maayo pod nga ang ato ang kining security og kana bang kahapsay sa pagsakay sa mga pasahero mo'y angay gyud nato nga hatagan og pagtagad ilabi na nga sagad ani nila nga mosakay ka sa Attorney Phil at kung dili lang mga estudyante, mga senior citizen o unya ka ng mga na disability. So sagad ana nila ka sa Attorney Phil mo gyud nay hatagan og priority pero naman say uban ka sa Attorney Phil nga mo hangyo nga mo musakay kay aron nga makapauli pud lagi or makaadto sa ilahang destination. Pero mo na, giingnan man gud siya nga, kung di ka kauyon dinhi, kanaog, sumuto, gipakanaog gid siya kasama Attorney Phil. So mo na diyan nang laay ron, mo nang issue diha, no? Kung di ka kauyon, naog, medyo. Niya itong linya ron mga higala sa itong via messenger si Joy, atong hatagag pagtagad karong nga buntaga mga sukintig paminaw. Lahat ng tanong, straight to the point. Hello Joy, mayong buntag, live ta sa DYHP, RMN Cebu, o IFM. Saan, balik? Ano to? Okay, sige gamay lang ha. Muna manghingring mga sukid di paminaw. Hello Joy. Hello sir. Attorney. Yeah, good morning. Attorney Rufil ni. Amon tong kauban si Inday RV ang nag-entertain mo pag abot nimo diri. So Joy, unsa man ning kuan gani? Unsa say-sayay ka na magdugang bi nakahatag na si Inday RV og initial nga facts ani pero ang imong actual experience na unsa ganito Joy? Kani bang kuan nga akong reklamo ani attorney kay dili ra man gud ni kausa ka duha tulog. Kaupat na gyud na ko ning hitabo sa kuang sitwasyon nga mosakay ko anang kuan modern nga bus attorney nga magbiyahe sa Liloan padung sa Paknaan to SM. Unya katong time nga attorney nga mo reklamo ana bang mo kuha na sobra nas kapuno ba. Na anak ko nagkuan sa kong pangidaron ba nga nanad ko pultahan nga nagkumpayot na ba ko diri. Kumpayot na ka. Diba? Ari nakaspultahan, di ba mo? Automatic man nagsira. Kaya puno na kay attorney, ako na nervyos ko kay one sad to niya, dangong kay Gazada, niya, pila rin capacity aning bus. Unya, simbako, madisgrasya, unya, naami sa, na ako sa kuanda plane, di akong giingnan ng konduktor, yung kudong, ay nagpanabi mo karga, kay pwerte, punuan. Dili na kaya mo, ako parang inyong hangkuan aircon, pwerte na, nahuot na kaya akong dughan.
ginginan man noon ko sa konduktor nga ma'am og dili ka makauyon kanaog pagpalit og imong sakyanan. Uy. Attorney. Sa unsa attorney nga mura ko wala ko kasabot sa kong gibuhat ba mura ka ng anak ra tiguang idara na gud ko niya. Nagsulti nga silbi anak ra na kong ginang kanaog din na wa mo yun kay kami katong wala mo uyon kanaog mo. Sus attorney nangita ko paagi attorney nga na CCTV ba? Oo. Ihapos ko nanaog ko din na sa may tungas di sa paknaan kanang tungas wala pa kabot og bandawi na ayon pa na siya na attorney kanang naay baptist nga simbahan akbang sa pas delivery logistic kanang naay daghang kayong mga kuan ba mga dukang truck ba ban nangita ko kamera kay iyang kung gipakanaog gingnan mo ko niya nga ninaog ka nga wala kay kuan plating kung nga gipakanaog man ko nimo maningil ka plating nga wa pa ko abot sa destinasyon kay padong bi ako sa carbon attorney kay mangumprahan bi ako kada adlaw sa langan pila ka adlaw kay ginagmay ra man akong negosyo ko ng attorney kay nakoy college karon gisunod gud niya akong gipicturean ang number gisunod ko nagkurog ko attorney wa ko kabaw kay gihanaan man kog sumba kung sa sumba ka to or tambaros nagkurog-kurog na ko attorney wala ko kibaw kung sa kong buhaton nangita jud ko CCTV nga makitaan nga kamatuoran ba akong gipicturean din naduol man tong pasahero nga sakay sa dako kauban ako nga ayong patuli na babae na ngano imo man ang patulan so nibalik siya sa kuan bus naghila ko nga ikaw ingon ka nga panaugon ko niya paningil ko nimo og kuan kanang paningilon ko nimo og kanang plite kung maayo man ang imong gibuhat nga sa akong pangidaron dili na ko kagwantag barog attorney nga gikan ko sliluan mosakay ko ana na ko makalingkod dinha sa kanang sa Pacific Mall grabe ka attorney ang ilang pasahero attorney mas daghan pa ang nagbarog kaysa naglingkod. Uy. Grabe ka puno kay tanan unya sa akong pangidaron ako nga gabarog ko kuan pa ko sa akong tiil nangusog pa ko sa akong tiil niya nagudit pa ko sa akong kamot dili ko kana kagwanta ba ko nga kamo ba ko gainang konduktor nga katong mulikra mo kanaog mo ko maayo ba ninyo gibuhat nga kana naman na sa kuan kanang sa public kanang nga na public transport kung di angay mo papakanaw pasahero kay nabuhi ba mo aning pasahero unya dili mo kamao mo kuan sa may edad kanang may edad inyong palingkuron mas maayo pa tong kuan attorney sa una nga karaan nga sakyanan kay makalingkod katong karaan ba naay extension nga puri diri ang karon nga modern bus halos yun magbiyahe liluan og sa paknaon sa SM attorney mabuntag attorney murag yun big baboy nga gipangkarga nga halos gani utok din kagawas sa sobrang kadaghan pila ray capacity atong time ay tanang bus attorney atong time nga ulan murag sobra ka 50 ka pasahero ato attorney grabe kadaghan unya ang ako nang gikuanan attorney kay naanad manggod mi lang anang kanang pasahero nga magbarugla sa tunga unya ang ilang gibuhat nga ang konduktor man nga kanang takilid lang mo kanang kuan lima ka takilid mi attorney silbiduhan na ka linya aning tunga sa bus unya kay ikanaog sa usa pasakyon sa lima ka pasahero. So ang duha ka linya sa atubangan mahimo ng tulo. Ako attorney nga sa akong pangitron di ako kagwanta nga kanang mangusog pa kanya petiil nimo manuko ka pa nga dili ka makadas magsakuan kay maluoy na lang ko naglingkod ganis sa atubangan nga akong tiyan naanas iyang naw. So kini tabo Joy kini tabo kini imong na videohan may ka naka-video kani panahon na. Oo. Akong gibidyohan parang naagay makita ebidensya attorney pero muna ginawan ako attorney kay ang ako ba nga madapatan ko niya or so nagvideo ka wa ka ning kamot po ka nga magvideo ka pero di ka makitaan sa imong pagvideo sa wala pa ni mahimo attorney sa wala pa nahitabo nga nagkuan ko picture ko daan yan pag man ako kanang video dihan ako nili karamo nga ko nga dong ay na pong palig kanang tawo o pick up og laing pasahero in town kayo dili na gyud town mi kalihok mas kay utot dili nakagawas dili mo mahilom sa ug dili ka mauyon kanaog kumayo ba ninyo gibuhat ana nga nabuhi mo sa pasahero unya inyo nang ayuhon og kuan kanang tagad ba nga ma'am tindog sa kadiyot ma'am ha kay kanang nali mo naog sa kuan unahan ana ba dili kayo moingon na sila kanaog ug di ka moyon mayo ba na ilang gibuhat attorney dili gyud na kausa kaduha katulo kaupat na gyud nga sige kog ingon nga so kada sakay nimo ining modern jeep piltim puno kayo dili ni first time kadaghan nakaka-experience kay kada sakay nimo puno gyud kayo
puno halos puno gyud. Puno So gyud sige, kayo, pa-make up attorney. mo yan. Grabe. Ayun, nagpa-make up pasayro kay di naman tama arang. Awa, sige lang po Oh. pa-make up. Di maminaw. Sige naman, ugay naman na sila. Kinsa ba kanang arugti kayong konduktor ba, attorney? Moana din ko nga, moana din na sila. Kinsa dili to yung gusto nga mo kapyot. Kanaog mo, pagpalit mo sakyanan, maayo Oh. ba na yung ingana, kapastos ka pa sa pangbastos. Ni dili man na maayo ng ilang batas nga, kanang bastos kayo ba? Di way tahod sa mga idaran ba nga, kanang palingpuro ning ikaw nang Katong- babae ha, kay idaran ni anak. Kadtong konduktor nga nag-ingon nimo na kay picture ato, nakailak ato, nainaong ato, na-videohan nimo to. Kaya mas maayo nga ro ma-specify na to maayo. Di ato ni kay nangutan naman ko atong nasundan kini sakay naman ko aton wala lang ko nagpahibalo nga mao nay kuan kanang sitwasyon nako kay basin mo dapig siya ba Oh. nangutan ako atong driver nga ko nga oh, sir kanang ito bang nasundan ninyo sir ba nang nakaila ba ka atong driver sir niyo siya nga kanang usa may kanang number an ko usa may number ato kanang sir siya nga mo to 11 out 1251 Ingon sa ako nakaila ko basta makuha na ng plate number kan attorney makibalo na sila kinsay gadalaan ng urasa attorney. Okay. Makuha So, na sila, sige lang. makibalo sila. Akong itawgan ang LTFRB karon aron nga ato ning ma-disiplina ng mga tawhana og panalitan o ipatawag ni sa LTFRB para madisiplina ni mas maayo og patungahon ka dito pakuyugan ti kag reporter okay nimo. Oh, mas maayo sir kay ngano attorney kay ngano attorney. Kapila na ni nila igabot is paknaan na attorney ha kanang naay 6 gitawag nila 6.5 man siguro na murag kumpanya or unsa nang kuana din na naay na sila mag-atang og kanang kuan ba kanang mag-atang manakupay ba attorney. Oo. Kuana man ang driver kanang hapa mo kay naidakop kanya. Uy. Nganong mo ana ko kung kodong di ra ba ko kahapa kay arthritis to bi ako aron ni kaning akong edad taon nga tambok bi ako sa paghapa taon ako mas mong pangihi gani attorney magbarog ra man gay ko kay din ako kapindo gani kay sakit ako arthritis. Iko dong di ko mo hapa dong insa nga hapa ma'am sa lipod din ha ma'am kay kan isyuhan big TOP unsa na TOP siguro na attorney wa man koy idea na unsa nang mga kuana. So pahapa mo kay dakop. Ha? Pahapaon mo kay dakop. Oh, naidakop kay ang pilar complete na mo attorney unya dakupon kuno sila dako kuno og bayad ko dili na sala ayo mi og apil ang apil sa inyo ang sala kay mukarga unta okay ra attorney magkarga ra sila nga tunga ra gani attorney magbarog okay ra man may anak kay naana di magbarog na sa tunga attorney pero kanang makaginhawa lang ni ba kanang magbarog nga sobra kay sana magbarog earphone gani attorney dili nag-akupar sa mga pasahero tungod sa o ana na nagupos konduktor nga dong ablihin na bintana dong kay huot kay akong dughan kanang dong kanang murag kana akong ginhawa liog ra kutob. Unya bastos kayo mayo man dayon ng konduktor nga ma'am og mulikramo ka kanaog. Oh. Mayo pa ba na So, attorney? kapila Ito na nga karon, kapila na ka nag-experience nga ni Joy nga gipakanaog ka kapila na. murag ikatulo na ni attorney nga ipakanaog ka nang ana man og dili mo mauyon kanaog. Pagpalit mo sakyanan, kaana gani ko sa pagalingon attorney. May patong karaan gani nga jeep gani attorney. Arrogante kay di kayo, arrogante. Nagdala nagbangko. Nagdala na sila bangko sa tunga. Ina nga o dire atubangan usa, loyo usa. Pero karong modern nga bus attorney, grabe kulba ng ubang pasahero. Halos ilang dalon nga unta dili ra man na duha tulo ang bus attorney. Sobra nas na po. Mo biyahe diri sa Liloan to Taknaan. SM to Plaza. Daghan na kada oras na sila nga magsunod. Kini hitabua Joy. Ha? I-describe ko no kanina sa video, na unsa man ang hitabua na kanina sa video. Oh, diha kuan attorney na diha na ko sa kalsada nagkurog-kurog kay akong gipictura ni dayong karga na giyaan ako. So Giyaan ako kay ipakanaog lagi ko attorney nga gingnan nga udi ka mauyod kanaog palit og sakyanan mayo ba na ilang gibuhat attorney nga unta diha sila nabuhi sa pamasahero ay mga arogante kayo. Oo. Nya, So ingon supposedly ako, driver, Joy, ang imo gikan ka sa Liloan asa man ta ka manaog ani? Supposedly asa man ta ka manaog? sa Robinson Galleria kay para ko carbon attorney. Robinson Galleria Nya, unta. Oh. So diin man ka nakanaog ra. Diin man ka Ha? nakanaog. Diin ra man ka nakanaog in particular. Diha sa kuan kanang sa may fortune gani attorney ding saka din na sa kuan kanang bridge din ha sa may Paknaan. So dito pagkas Mandawi nakanaog ginoon. Oh, naog ko nagkuro ko attorney na ulan para ba kayo attorney na labad-labad akong ulo ato kaya kani ako laging kuan sipon ganing panahon na to nainit nya
init, ulan. Mm. Unya, naglakaw ko attorney nga may gani patagtaon na ang gasunod nilang kaubang bus nagpatabang ko Oo. nga kanang unsa to'y plate number kay kanang So, ako At least Catch Modern Jeep. Oo, ni siya. Oh, sige, kaya itong tawagon ang Catch Modern Jeep. Tawagon itong Catch Modern Jeep. Pero ang LTO, LTFRB ni Astong Linya ron, ang tagag pagtagad mahigala. Standby sa Joy ha, kay aron nga ato ning mapaabot nga to sa LTFRB, kining maong problema. Si LTFRB Director Francisco Ranches, may atong mahinabi karon mga kaigalaan, aron nga atong mapaabot ning problema ha. Okay. Sige kay Tagalog ra man eh. Matabang lang ko hindi Albi ani sa mga pangutanan tinagalog. Okay, standby sa kadali. Dasto nga linya karon mga higala. Bag-o ni siya sa Cebu di ay mga sukit tig paminaw. Sinsa lamon akong Tagalog ini kalakiharon. Okay. Lahat ng tanong, straight to the point. Sir Francisco Ranches Jr. maayong buntag sir. Live taron sa DYHP, RMN Cebu ug IFM. Good morning, Sir Francisco. Mayong buntag, Atty. Rufil, sir. Magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning. Yes sir. Nagtawag ko nimo sa imong opisina. Can you understand Cebuano, sir? Or a little of Cebuano? Sorry po, hindi po tayo nakakaintindi. So sige. 3 weeks old pa lang po ako dito sa Cebu. Medyo pagpasensyahan niyo na lang po muna, sir. Okay. Sige sir, ipaabot ko lang sa inyo itong reklamo dahil mayroon kaming complainant na isang passenger no na nagsakay siya ng modern jeep tapos parang jump pack yung nandyan sa jeep no, sa modern jeep. Ang daming pasahero nga overloading siya. So anong nangyari, nagsabi siya sa yung driver at saka yung conductor ng jeep na kung pwede hindi na mag-pick up ng pasahero, additional passenger, because they were already jump packed inside. But ang nangyari, siya ang pinababa pa. Kung sinabihan siya na kung hindi mo gusto, baba ka dito sa modern jeep. Anong pwedeng magawa natin sa LTFRB sa ganitong mga klaseng problema, sir? Sir, unang-una, hindi po ako sa LTFRB. Ako po ay sa LTO. Pero Okay, LTO. Yes, sige, po. sige. Para po makatulong naman po kami, on the enforcement side, meron po kaming authority dyan at siguro po ang gagawin namin from the report that you have given, magpapadeploy po kami ng enforcers dyan para po makatulong sa mga pasahero natin. Kasi po may limit, may capacity limit ang bawat sasakyan, depende po sa klase ng sasakyan. Oo. So, I think this is an LTFRB concern. Sana sir, kung nakuha, na-identify yun, kahit plate number lang, we can issue a show cause order, o kaya yung pangalan, yung markings yan, ng sasakyan, at ma-actionan natin kaagad. And we will also call the attention of the LTFRB. Okay, sir. Nandito yung plate number at itong subject for the complaint is itong tinawag na Catch Modern Jeep na may plate number na 1251. Sige sir, kunin ko. 1251. 1251, sir. Parang kulang yun kulang yung po. Dapat may letters po sana. May letter sana. Sige sir, i-check namin. Dahil mayroong video dito, I'll double check the video if the plate number was captured in the video, no? Yes sir, yes sir. You can also send the video sa amin, sir, kasi actually, nandito ang aming Assistant Secretary, nag-meeting kami kahapon at ang kanyang marching orders, intensify ang enforcement. Kasi ang purpose po namin dyan is to attain road safety. Yan, road safety po yan. In the name of road safety, dapat maging matino yung pagmamaneho. Kasama na po dyan yung public utility kasi overloading ng passengers, hindi naman po pwede yan. So itong operator, ang modern jeep ay tinatawag na pangalan ay Catch Modern Jeep. So maybe from there, you can easily trace the plate number. Maybe you can give us mamaya siguro, nandyan naman po yung aking phone number. Pwedeng i-text na lang para accurate po. And then, dito po sa Liluan to Cebu City. Liluan to Cebu City, specifically sa SM po, yun po ba? Sa may Robinson's Galleria po, sir.
Robinson's Galleria. Okay. Sige po, sir. We will act on it. Sa pakisabi na lang sa complainant, we will act on it. At kami naman ay nag-establish ng Facebook page where you can send your issues and concerns pertaining to road transportation, sa traffic, o kaya complaints. Kahit complaints po, pwede niyong isend doon. Sige, sir. You can also visit our Facebook page, LTO 7 Visayas, na nakalagay. Pwede po doon mag-private message lang po. Oo. So anong mangyari dito, sir? Anong procedure na gagawin ninyo? For example, itong reklamo na ito, yung Catch Modern Jeep. So what will be the procedure that you are going to do? Sir, yes, ang pwede po dyan kasi wala naman siyang, kung willing si complainant na mag-letter lang, we can issue a show cause order. Show cause order namin yan. At kung nakikita namin na medyo mabigat-bigat, pwede tayong preventive suspension. Siyempre po, may due process. We still observe due process. At kung depende po yan sa gravity of the offense. And we can coordinate with the LTFRB. Mabigat po yan kasi meron silang kaya nga yung certificate nila nakasaad doon na may mga conditions yan. Unang-una, i-determine natin kung valid ang kanilang certificate of public convenience, yung kanilang franchise, and then kung may violation ng mga conditions. We will recommend or send it to the LTFRB. So ngayon, sir, ngayong araw, dahil binigay ko sa iyo itong pangalan, yung Catch Modern Jeep, in fact, the complainant is in the other line. Maybe I will allow her to narrate her complaint so that Yes, you can hear, sir. Kung pwede pong i-deduce into writing. Okay. Para po may maano po kaming basis. Pero makikinig po kami, we will assist the complainant po. Wala pong problema sa amin yan, sir. Public service po. Okay. But for today, sir, can you what can we do? What can your office do as of today, considering that I have given you already the name of the jeep? Upon receipt of the complaint, kasi ito na, initially, we will get the details, investigation, and then upon receipt po yung complaint, we will issue immediately a show cause order. Okay. So itong complainant ay just an ordinary citizen. Can we just accompany the complainant in your office? Do you have sir, walang problema. Kahit Tagalog or Bisaya ang kanyang sulat, we will accept that. Wala pong problema. Kahit hindi po ako nakakaintindi, papatranslate ko na lang po. Okay, but do you have a form there in your office so that if she would go to your office? Yes, okay. Meron po kaming, tawag doon? Complaint sheet. Complaint sheet. Complaint sheet. So that it would not be burdensome in her part also to make a complaint. Ganun na lang siguro, sir. Wala pong problema. The complaint sheet, we will assist. Oo. At kami po ay nagpapasalamat sa inyo for bringing this matter to our attention. So, okay, sir. Dahil sa LTO, akala ko sa LTFRB, I'm sorry, sir, but at least yung LTO naman ay still under, sa jurisdiction po ng LTO itong problema na ito. So, baka makatulong din. So, maka-investigate din. So, if we will accompany the complainant now, I'll ask my reporter to accompany the complainant in your office. Maybe you can start issuing a show cause order to Catch Modern Jeep. Yes, sir. As of today. I'll immediately call the chief of operations and ang aming legal officer regarding that. Dalawa kasi yung pwede niyang puntahan kasi pwede sa opisina ko ngayon, nandito ako, pwede rin sa office ni Attorney Santiago. Kasi yung Attorney Santiago nag-o-office po sa Endacalso. Ako naman po yung nag-o-office dito sa Mandaue. Okay. Yes. Mandaue, sa regional office ng Mandaue kasi iba yung district office. Okay, regional office. So pwede, sir, kung sa Mandaue na lang siguro, papuntahin namin ang complainant dyan or we will accompany the complainant in your office para sinong hanapin dyan, sir? Para mag-lodge ng complaint. Nandito lang po ako, sir. Unless, Oo. Sandali, sir, sandali. Ay, ganito, sir. Nandito ako sa ngayon, pero mamaya may meeting ako. Kung let's say in 10 minutes, wala pong problema. Merong mag-aasikaso po sa kanya. Sige, sir. Sir, sa kabilang dako naman, itong issue, sir, kay
kay Kingston Ralph Cheng, itong young entrepreneur who died in a vehicular accident dito sa may Banilad, Cebu City. Itong driver din na responsible driver sa incident, itong si Sean Andrew Pajarillo. Maybe you are familiar with this case dahil ito ang one of the talk of the towns here in Cebu now. Kumusta po, sir? From your end in the LTFRB, ano po ang mga ginagawa na ninyo ngayon? Okay, on the part of the LTO po, LTO. Nag-issue na ng statement si Asek Lacanilaw dyan. At dito naman po sa LTO 7, nag-issue po kami ng show cause order at preventively suspended na po ang lisensya nung nakabangga for 90 days. Nakaset po ang hearing sa February 17, after which may decision na po kami, may recommendation na po ang LTO. That is the administrative aspect. On the sa criminal aspect po, siyempre po, we do not want to preempt kung ano naman yung action that will be taken or action taken by the PNP. Sa PNP po yung criminal aspect. So, liwanagin po lang natin, iba po yung criminal aspect. Sa tingin ko naman, umuusad yan. At iba po yung administrative aspect. Kasi limited po yung jurisdiction namin pagdating dyan. However, if I may quote Asek, sabi, nanagutin niya talaga yung salarin. Kasi po may namatay at mabigat po yung nangyari diyan. Sa amin po naman siguro yung maximum penalty ang ire-recommend namin diyan, which is the revocation of the license. Yung una, mayroon pong report yung PNP, yung nag-investigate sa kaso na itong responsible driver na si Sean Andrew Pajarillo ay wala daw driver's license. So, kumusta po ang record ng LTO? Ano ba talaga ang nangyari dyan? Sa record po, meron, hindi lang ipinakita, hindi na nakita, walang physical na pinakita. May violation na yun, okay? Okay. Pero sa physical record, meron po, sa records namin, meron po, at yun po, that is ngayon, subject to suspension, suspended na. And the maximum penalty kaya kasi yan after due process ay aabot yan ng revocation or ban from driving. So yun po yung pwedeng mangyari, but we will still observe due process. Okay. So based on your record, sir, itong nangyari last Sunday ay first time na nangyari sa driver ito or may mga previous records na rin ang driver na ito? Sa ngayon, initial investigation pa naman yung nangyari, ay ayan pa lang naman. Pero makikita po namin yan during the in-depth investigation, which is happening now. Kumbaga po, ayaw po namin kasi yung result ng February 17 na hearing. Kasi magkaka-hearing po sa February 17. Let's say kung may ma-waive yung ano niya, depende kasi pwede niya send a lawyer naman kung let's say hindi siya makapunta kasi nga nasa hospital din yata. Titingnan po namin kung yung merits or demerits of the case. Oo. So on the administrative aspect, because your jurisdiction is only within the administrative aspect of this case, how long would it take for you to make a decision? Pag may hearing na by February 17. Hindi lang po kasi may marching orders po from the Assistant Secretary. After hearing, lalabas na po kami ng aming recommendation. Okay, so at least madali lang. So pag may hearing sa February 17, most likely on that particular day or ilang araw lang, may lalabas na recommendation po. Opo. Hindi naman siguro agad-agad on that particular day, mga ilang araw. Siyempre po, aaralin po ng mabuti ang aming legal officer para po maganda yung pagkagawa ng decision. Yung recommendation pala. Oo. So dahil nag-follow up din kami itong kaso ni Kingston Ralph Cheng, yung namatay, yung responsible driver ay itong si Sean Andrew Pajarillo. So at least mayroon na palang hearing at ipapatawag na sa LTFRB. Saan ba ang hearing dito, sir? LTO po, sir. LTO. Oo. I'm sorry, sir. LTO po. Okay. Land Transportation Office po. Yeah, oo. LTO. Okay, sir. Maraming salamat, sir, sa pagkakataong ito. Thank you so much. Salamat po. Yes. Okay. At magandang umaga po sa inyong lahat. Untop alas 11 na mahigala sa manuban karon ng atong tulumanon inyong tulumanon. Wa gabae.
Unsa man to napislit na ko mga higala nga. Bitaw, mga tagsuri mga higala kay binatog ang LTFRB to. So lahi dito day. Ang LTO dito mga sukitig paminaw. Ang atong tawagan mga higala LTFRB pero maayo man sad siya mga kagalaang ni accommodate ni tubag mga sukitig paminaw no. So kini nga portion sa mga higala tug kanato sa DTX 500 taas man presyon sa imong dugo ikaw ba dunay hypertension basin taas imong sugar basin may diabetes ka unya wala ka mahibaw. Ang taas nga level sa blood sugar kung glucose ang nagpagahi sa arterial walls o nagapalapot sa imong dugo. Usa na ka rason nganong nagka-hypertension ka o gitawag nga nitaas ang imong dugo. Ang diabetic hypertension mo resulta ka sa pagkabuta, pagkadaot sa imong kidneys o daghan pa mga komplikasyon sama sa stroke, heart disease, dili pag-ayo sa samad, pagkaputol sa tiil o bisan pa gani pagka-impotent sa mga lalaki. Ayaw naghulata pa nga magkaglabi imong kondisyon. Mag DTX 500 na matag-adlaw. Ang DTX 500 doon na charanting gikan sa paliha nga nagsuhid sa insulin function. Kung mubuing blood sugar, kontrolado po imong BP. Ang pag-inom sa DTX 500 matag-adlaw, makapanindot sa imong tulog, makapugong sa hyperacidity, geared fatty liver, skin wrinkles, alopecia o guban pa. DTX 500, your best choice against diabetic induced hypertension. Straight to the point. Alas sa 11:01 na mahigala sa Banuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Arita mga kagalaan sa kuan atong salamatan si Joy, asam to Joy. Napakaslinya Joy? Kanapa. Oh, Joy, kanina atong gihimo na lang no. Attorney. Unsa may gusto nimo amo kang kuyugan dito or unsa may plano nimo kay atong gitawag ng LTO tawagon pa na tong LTFRB og dugang sa dani. Oh, pwede ra sa attorney para makuha ni sila ba para mahunong na ang ilang gibuhat nga attorney nga sobra na kay pasahero. Attorney mo rin may mga baboy ning mga pasahero sa kuan kana modern bus attorney. Para makuha ni sila kay og dili lang na ni kuan ipadayon kay kapila na magyukuan ni na experience kay maura lagi wala gitay laing masakyan maura man gyud ni pabor diri sa liluan kung pasagdahan lang gani nako ni nga dili na kumulikra mo kay usa sa ko ka pasahero manad ning mga driver ug ang konduktor halos gyud ang mga cats diri mag-agi diri attorney nga murag mga baboy ng mga pasahero nga ana nas tunga nga katulo ka linya maabot na katulo ka linya kay mo ana man na sila nga takilid lang aron masud ng ubang pasahero kan o ay lang kung ako na silang pasagdahan attorney grabe hangtod nang nay madisgrasya kay kanang kuan ligid sa modern bus attorney usara na di para sa series nga duha kay in kaso simbako tong maplato mabuto tong usa ka gid napay usa nga reserba ang kaning modern bus attorney tikado kayo kas dangog magsigig uwan-uwan sobra kadaghang pasahero attorney simbakong mahitabo ang kinabuhi sa tao di na mariwan di na mabalik attorney. Joy ang katong pagtawag sa LTO ba ingon nga kuwang ko ng plate number na ba kay letters ani kay ang ibutang plate number 1251 man na ba to letters o na kay klaro nga picture maura man to kung kita ang plate number sa likod attorney kay naa na dara makusluyon ako na picturean ang iyang number attorney kay ni ana man tong nasundan ako nagsakay ako nasakyan nga bus ikaduha ingon man siya basta makuan kuno ang number ana matris ang driver ana attorney. Okay sige kaya sige anong orasa sila yung may nagdala ng city area siya ay nagsunod kay kada kuan kuno makabalo naman sila kinsay magdala ng kinsay ngalan ana magdala ng unique anang bus anang kuana anang bus attorney anang orasa so matris kuno ni Sige ato Patricia gamay lang Joy ha ay sagbuya sa linya Joy kay ato gitawag nga ang LTFRB ani ug unsa sa ilang mahimo ani sa atong linya karon si LTFRB Regional Director Eugenio Ibo Jr. ato tagag pagtagad mga sukintig paminaw. Lahat ng tanong, straight to the point. Director Eugenio Ibo Jr., good morning sir. Maayong buntag live taron sa DYHP, RMN Cebu ug IFM. Sir, good morning Attorney Ropel. Good morning sa atong tigpaminaw. Sir, ako mong gipaabot nimo ning problema ha kay concern lang sad mi, concern lang sa atong pasahero kay dunay pasahero na tugikan sa liluan, supposedly aray sa Manaog sa may Robinson's Galleria. Pero ang problema pertin punua kaayo sa modern jeep. Unya kadaghan ni sir mao ni ang uso din ha nga pertin punua kaayo unya hapit din na gani sa kalihok iyang giingnan ang konduktor nga ayo na mo upasig pa make up kay puno naman ta kayo. Giingnan sa naog lang kung wa ka angay kanaog pagpalit og imong kaugalingon jeep. Unsa may mahimo sa LTFRB ano sir? Actually, based sa imong statement, Attorney, akong na-lista, way siya violation nga akong na determine. Number one is kanang overloading, arrogant, refuse to convey,
Yun na nga mga violations. Kani mga inani mga violations, amo ginang basta na maka-report diri namo, na maka-report regarding these violations, amo ginang padadan og show cause order. Number one, especially nga karon ato ang i-prioritize sa atong ahensya ang safety and convenience sa atong mga pasahero. So mo na sir, atong i-show cause ang operator and at the same time atong driver pa-explain on regarding ani nga instance unya ang possible na niya nga penalties. The most pinakabugat is ang kanang cancellation sa ilang certificate of public convenience. And also a multa sa driver o sa operator. Okay. Sir, pila man kay multa sa driver o sa operator ani para mo tagam-tagam sa ba? Every violation 6,000 na siya sir. Sa akong kwintada kung katong imong statement, refuse to convey, overloading, arrogant, 6,000 each violation. Okay. Di aman sa atong linya ang complainant sir, nya among plano ani o sa man pwede ta maka lihok ani within today panalitan panhaon na mo ang complainant? Padadan. Yes sir. Willing kuan kay mi. Mga ginang encourage ato ang mga sumasakay, mga commuters. They are our top priority na kung unsay inconvenience nga ilang masinati sa atong kadalanan i-report sa atong hotline or di ba directly diri sa atong opisina. Akong istorya kadali ning complainant sila sa pikas nga linya kan ma-narrate niya. Joy, Sige, sir. Joy, attorney. naminaos director nimo, director Ibo sa LTFRB. Isay-isay ba pagsugod dito sa may liluan? Unsang itabuan ni? Pagsugod niya pagabot diri sa may Mandawi, wa kakabot sa Robinson's Galleria na naog sa Mandawi. Sige. Anagon na siya sir nga gasakay kami biyahean man ni sa liluan. Yagi kan dis liluan kapulay attorney daan nagdaghan kayong pasahero. Unya pag-abot na sa pasahero, kanang kuan tindog daghan kay nagtindog niya. Abot na dito sa kuan tawagan puno na kay stanan, puno kayo grabe ka puno na attorney. Unya ang konduktor maingon nga sige takilid lang aron mosunod ang uban. So ang pika sa takilid silbi tulo na kalinya ang nasud sa kuan sa bus attorney niya ako diri sa pultahan ko diri sa kuan ba kanang pultahan bus unya karon kay niingon man ko nga dong ay no sige pa make up anang pasahero naog ang usa pakarga sad mo 5 ka tawo dili na mi kaginawa kang aircon dili ka po para sa mga tawo nga nagsakay kay tungod sa kadaghan unya og inan man noon bus conductor nga kuan attorney nga dili ka mo yon kanaog pagpalit og sakyanan gipakanaog ko gibiyaan ko dias tungod din na sa may dang saka di mas tulay din na sa mga furniture diha dapit attorney unya naghila ko nya nanaog ko gipaninglan ko niya og plating sa nga nanaog ka wa kay plating ko nga ngano paninglan mo ko plating wala pa man ko nakaabot sa destinasyon ako kay padung ko sa kuan carbon sa Robinson manaog unahan sa SM ingon pa din ko nga paninglan ko nimo plite nga gipakanaog ko niya kuyawan ko attorney kay nihana man siya og kanang sukmag nako kuyawan ko. Sige. Okay. Hana mag yung sukmag. Sige sir. Ato kuan sa palit lang ko kini mo na itong hotline 0917-704-6862 or pilipod nato sa atong Facebook page nga LTFRB Central Visayas. Need na mo ang plate number para inigsoma na to, ma-identify na to kung kinsay operator, ipadala lang po nato together with the operator ang conductor and driver. Okay sir, Catch Modern Jeepney ko no, matod pa, ang plate number 1251. Pwede ba nang sa may ang letter sir? ang letters may maklaro kung sa letters anay, basta kay Catch Modern Jeep. Catch Taxi. Catch Modern Jeep. Modern Jeep. Nya plate number 1251. Wala lang ang letters maklaro. Tingnan ito nagdaga na. Sige. Okay, sir. So, oo. Ma-identify na po niya. Ngayon lang po information po sa katong complainant, sir. If ever, pateksa lang siya nga number, 0917-704-6862 para makuha na po ang detalye. Unya, natin siya papila po na to form para kuhaan sir, baka matubag po sa ato ang kadadan sa SOM. Okay sir, kung paanaon na mo sa imong opisina karon sir, pwede ra na rin maka-entertain. Yes sir, naaragi sir. Okay, kaya aron niya mo tagam sa ni sir. Napailain sir kanang puno kayo sila, inigabot sa unahan nga murag naidakop inyon pas nga hupo-hupo lang mo kay naidakop. No sir, kinalang kita sa mga pointers nga kung makapil sila, makasinati sila mga inconvenience sa ilahang pagsakay sir. That's one of our priorities good nga kinahanglan natong ikuan na to karon atong
pangitaan sulbad sa atong opisina. Oo, so kung panha na mo karon sir basig mapatawag na natin dayon tingali ning maong Yes. operator. Schedule natin dahil na to, sir. Atong schedule sa labing daling panahon. Sige sir. Ano ma-aksyonan ni sir kay mo tagam sa ni sila sir kay delikado Sige. kes discuss sir ba? Correct. Correct. Salamat Okay. kayo. Salamat kayo. Sir Ihuin yung Ibo Junior. Mayong Sige. buntag. Maing buntag, sir. Okay. So mo to mga kaigalaan no. Joy, salamat kay Joy. Ako kapad tuon sa Mandawi sa ilang opisina Joy. Dako kay po ko kay salamat attorney nga imo kong gitagad gatuo ko nga atong Lunes pagbeni nahitabo attorney gatuo man sad ko nga sa kabisin nimo kay dili ra bagyod ako ra usa mulikramo halos-halos daghan kaayong mulikramo nag-ana gyud sa amo ko skino nga inaon ta nga matagad ko ning attorney aning ako ang problema kay ako gani siyang tinudon kay ngano dili ra man gud kausa ko kay gayon mogsakay ani mo din yung bus halos lang sa langan nag-adlaw kaadlaw kay nalagi ko gamay negosyo kay mga umpra ko to carbon attorney. Kunya giinan man ko nga iman-an ako na hindi ko pasakyon. Dili ka mahagitan ng ilang gisulti nga mahadlok sad ko nga igpasig sakay na ko panaugon ko mabastos ko niya bakon say mahitabo kay high blood ko ginusa kong kauwaw siguro tingay atakihon ko mo nang pangusgan gyud nako nga masumpo ning modern modern nga bus kaning tax nga modern nga mobiyahe gliluan aknaan SM to plaza kay halos tanan gyud attorney pasayloan lang ko suban nga wala nadamay ni sila kay halos gyud tanan gyud nga modern bus nga mobiyahean gyud ani nga ang mga senior unta attorney nga unta kani Okay. So ano na lang ko pangidaron priority nila lingkod nga. Oo. Natindog na sa mga senior. So Hello, Joy. hello, attorney. Joy, ano lang Oo. Joy? Karong off air Joy kay nahuman naman tong oras. Amo kang istorya og dugang kay aron nga ma-plaster na to nga maadto na to ang LTFRB. Aron nga Kunya mo complain dito. kunya attorney mo ana ko di attorney. Sige, magsabot ta karon off air, ha? O sige, andam ko sa pagkuan, huwag sa tawag ni motor ni unsay angay buhaton na ni attorney kay aron dili ra ako ray pasahero nga ni likramo kay daghan kayong pasahero nga mulikramo nga maingon nga kuani sa ninyo hang luyo parang ipasok sa mga panang pasahero mo abot sa likod nga sige mo pasulod nga inyong capacity sa inyong bus nga pertirang gamaya kami di namin kaginawa. Una ako nangisog na gyud ko aning hitabua nga mulikramo kog tinud-on gyud nako. Kay way laing isog nga mo atubang ani mga problema namo kaming mga pasahero kun dili ako ra gyud kay pila na katuig ning bus nga modern bus nga mao ra gyapon ilang sistema. Kunya og dili nako tinud-on ni kanang attorney. Simba ko taon madisgrasya taon ni mga pobre in taon nga mao ra matay gisaligan aning pagsakay aning modern nga bus. Saon na malang taon Ginoo ang mga pamilya in taong naghulak. Nga nang ginabuhi matag adlaw nya ing ani nga magianta aning mga ubang mga driver o konduktor nga bastos nga arugante kayo ba nga dili pasabton ang pasahero nga ma'am indog sa kadiyok ma'am kay nay manaog tos unahan dili ka manaog ang usa pasakyo ng lima unsa ang pagsakay pa nako paglingkod nako attorney nga nana na may nakalingkod nya kaming tiguang in town magbarog miti ako na mag-antos ming insakto mig plite nya maharap kayong plite attorney 38 gikan diri kuan kanang liluan padung dia sa SM 38 usahay mahatag mig 40 dili gani may masuklian kay way piso way dos nya mayo ba na ilang gibuhat attorney. Okay. Sige Joy, ano lang Joy? Kada na ang mag-istorya tagdugang karon tutuod aron nga ato ning tong complaint kadto sa LTFRB para ma-aksyonan tani. Salamat kay salamat sa imong pagtagad attorney daghang kayong salamat kay DYHP gyud ko ang karon naniguang na ko na nga po DYHP gyud ko. Salamat kayo. Attorney. Mayong buntag. Salamat. Magbuhat ko attorney. Okay, sige. Bidang kuan kayo atong complaint karon mga kaigsunan na medyo labihan ka stressful kayo mga sukintig paminaw.